Hello bro. Asa naman to mo apply sa kuha pagkasundalo? Padalian na be. Padaliya. Kahags bani uy, asa naman si Sarge? Asa na ka-ensnet ma? Magdas ko ani, asa mo Sarge uy, asa mo to kung i-apply ng sundalo uy. Gayang Sarge uy, kahags ba? Gi, pangita ko ni mo Brad. Ikaw si Sarge sir. Ako, Hey, Sarge. good morning sir! Ako dito mga apply si mong sundalo sir! Kunya asa ba ning papeles kung mga apply ka sa kuha? Sir, dala akong pamili sir! Galak sir! Kini ang ganahan isog kayo. Kanya, pabasa ako be. Sir, dala sir! Base ako nabasa diri. Graduate kag PMA. Sir, yes sir! Unsay meaning sa PMA? Parlor Military Academy sir! Kunya doy nganong long hair man ka doy? Sir, wabag ko manggupitan dito sa bukid sir! Mo nang, taos ko buhok sir! Shiny lagi ka kag buhok. Sir, wala sir, ako rin nagpa-relax! Pa-relax. Kunya boy, napansin ako sa imong white loose pad kay ka. O gamitan na. Sir, thank you sir! Nalagi liptin si sir. Bila ko ay alam na... Kay okay man imo ang mga nabasa na ko dire. Dawaton ti ka pero pakitaing gilas ako. Sir, may problema na sir! Sige asa man imong pusil. Sir, dala akong pusil sir! Good shit na. Bago ti ka dawaton, pabilibas ako sa imong skills ha. Sir, yes sir! Kung unsa ka mo gamit og pusil. May problema na sir! Sige, pakitay ko. Pasulong! Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa! Kaliwa, kanan, kaliwa. Hoy sir, kabalo dyan ko si Mua sir. First palang dyan na akong kita si Mua sir. Bite ka sir. Mailan di ay? No, katapalan niyo pa. Uy, ay nga Sorry sir. Di ba niyo Buto na, buto sir? naunsalay ka. Dili man sir. Wala ka na, nainunduman. Ikaw na sir. Sir. Uy, bitaw, ikaw na, mga sundalo man ka. Wala lang sir, type lang ako sa kidagang mga baby boys. Abalo ka sir, dagat pa kang baby dra sir no. Uy, kamala lagi ka. Oh, pepe ka sir. Eh, ano lagi, bago na ako gidugo. Wow, sana ang dagat ka sir. To karon, mangita tag lalaki. Go sir, laban ko dra sir. Magrubing ta. Go. Basta tong kwa na, itong mga rules ha. Practice na di sir. Salot! Uy, Paps, nausa naman ka diya, bisiyan ni mo eh. Ay, disturbo sa kuya, kay chat-chat na akong chika ba? Chika, nada kay chika. Nausa naman ka, ay kumpiyasahan mo sa kuya, talawa mo, pakitong tanawang profile, sexy kayo na, nausa naman ka. Di ko mutog mo ni mo chika, Paps. Ay, nausa naman ka, nag-chat-chat mo kayo bayaw, I love you, nung kayo sa kuya ko. Alilay ko mo to, magpatuloy kong kalima, di iyo ko mo to yun. Yang patuloy ako dali ha. Sige na, batanawa daw ko be. Chat na ako ha. Ate ka, hulat lang, maabot to ron. Pasiklaban, tika. O di wag kang giganda, mahiwag kang mahigas sa'kin. Ulog ng Alitin. Wala akong chika, yan, nausa naman ka. Patuloy eh. Nya, di ko ka mo to sa kuya. Di na dyan ka patuloy kalima, ani ba? Patuloy, di Oo, ka kalima di ha. Pantay ka, ingon mo ka sa kuya, patuloy kang kalima. Oo, sige. Ay hayang paploy, urag na kadauglas to. Nyang babae, urag na sunugan. Singon mo niya? Goods kay Paps. Good shit. Good shit bitaw. Good shit kayo. Vlog ta Paps. Laan? Tingnan ko to search ba? Manangis ako sa uyab-yak eh, sige ko sugtan ba? Sige, panangisa. Panglag ta ron. Sige. Kung sugot. 10. Oh, Pwede mo lag di kay Kuya William, kadali lang ba? magpuyo mo, chika-chika na pa mo dito ah. Kaya na yan. Isa. Oh, ato sa Watson ka. Balik lang ko niya. Sige. Balik na kay malag sa Kuya William ba? Sige. Amping mo ah. Ah, lakaw na. Pagdugay mo dito ah. Ay, sige. Sige. Sir, nanay mga baby boys sir. Ay, palata niya ba? Sir, nanay mga baby boys sir. Ay, palata ka bayad ka ba? Ay, palata ba? Ay, palata ba? Riksi ka, pusilon di karon. Uy! Tawag mo Sarge! Sarge yaw! Ako Sarge! GP ba eh? Ma-stop ba eh? Sarge! Oy, Papuloy, William. Ote kamay. At chup naman kayo kang service, Sarge. Ang Sarge. Ngapon, Sarge. Sarge! Sino sabay ng Sarge? O siya kaya sa mga boy. Paila. Nata boy! Gayoy. Asan yung punitan, Sarge? Dalan pensahan na. Kailan pa ba yung ranggo sa inyo ha? PMA na. Pimi? Glagi na do. Tarong mo dila chuya. Ay, sorry kayo, boss. Sarge, galos gawa. Isungga po na na yung bagong recruit, Sarge. Ay ko pensahan na. Sundalo na. Talong lina, iya.
Bagong recruit ang bago na mga tao na. Basta-basta bagong recruit sa Sarge ba? Ganong street magbuhok, Sarge? Nga nang straight na kagbuhok. May manggupite sa bukid, Choy. Ana man ang mga jungle warfare, nagpuyo kay mga scout ranger. Ya, Scout Ranger, di ba? Bukid. Bukid. Nani, tigripan dito ya? Tingala gino, habis Street gibuhok. Ala boy, giinan kanila boy nga nagpariban daw ka. Kaloko mo ba? Pika na rin. Tama ni. Takon sa inyong namron. Sugas. Uy! Ayaw lagi magkumpiyansa sa akong tao lagi. Basta ako mukhang tao lagi, ana. Good shit kay na. Basig malupog man eh. Makulatahan mo. Kaigan! Jesus, kakapit pa magsundalo. Ala yan, namugot! Ya, dugda na po kuha ni ba? Pinigi ko ni Sarge. Underground na po ni. Na, nagtiti-titi. Saan naman yung mga taong ni Sarge na? Bakling. Bakling ano? Kung saan ba niyang giwangong dia? Wala Sarge. Tao nga. Ayun, Sarge! Sarge! Sugo! Gibigil ka boy. Sarge ba? Alam may pangutana, Sarge ba? Sarge, alam may pangutana, Sarge ba? Relax lang. Saan ba na? Gwapo kayo mong GP ba? Ano nagikan? Mapuli nga, kwarta na po ko. Korta, sad ka? Oo. Nagsige na lang kakakorta, di mo ka? Masir sa mua? Isama na Sarge. Ang laki. Mang, kuhan, trabaho niya. Gusto na games. Saan na games? Games na po, saan po na games? Saan ni games? Saan ni games? Gusto mo doon na eh. Oo, sama na Sarge. I-click tong link. Download. Butang di account number ni mo. Password. Kung pa password, click yung send. Butang ng OTP. Dali, oroy. Dali na kayo. Makasunod na ka sa games namin. May 5 piso coin. Pre. Oo. Oh, nya. Makita mo kasi kasing games niya. Color game. Dali kayo doon. Color game. Game. Gusto mo makasin? Kasiin. Click na pass. Butang mo dyan mo Gcash. Unya, imo ang OTP. Butang. Gusto mo mag-withdraw? Mudaog. Click na withdrawal. Butang mo dyan kung pila mo withdraw. Butang mo dyan mo Gcash number. Withdraw. Tok. Kala kadali. Kwarta na. Nakasipi na. Kadali. Magula ko na ba yun? Samantahan niyo dyan. Sarge. Tin, manay mong body, Sarge. Hoy! Hoy! Putik ka mayor, directed pa ka. Igang kay Sarge! Masay ko rin sa igang kung kulit directed. Lagi ka akong lips! Uga kayo! Sama niyo ka uga! Ana na mga sundalo, boy. Always ready na. Ano rin na Oo. Dugda ko na, Sarge. Baklar sila ka. Biska magtistingan ninyo. Ya, og ma-prom na mo na ron. Bakla na, Sarge. Tagaan na 500 kung ma-problem nyo nga bayot ni. Kaniya, taga 500. Oh! Magsabot sa aming gawin niya, Sabot Sarge. kami. Sabuti. Relaxan ka niya. Try. Among ipagawas na. Sunimal, mangka. Uy. Uy, sorry, tsaka Sarge. Sabi na ko nag-check-check mo dito Hindi naman tika mo lipstick ka, di ba dili? Parang bet ko nila nung bato ng lipstick ko, no? Dapat nang juga ka ay. Uy, sorry, tsaka Ay, siya pag-ikuan-kuan kayo. Kailan tayo nga na, madaot akong image mo. Okay, Sarge. Di na mausap, Sarge. Gatik ko. Okay rin. Kaniya, makapamandrid kita ning Sarge ron. Yeah. Namin naunaan niya para ma-prove na ito nga bakla dito. Sama tahu. Pabili ko ng Christine dali. Oh. Ato itong ipawag ka Christine. Maila na. Kaya mag-sokla. Sige, 500 na. Oh, maliban mo na. Oh, isip na ni. Pero, ano yun? Sige. Oh, Sarge. Oy! Ya, ready na ka? Ready na akong boy, basta chika ka ni, ready ka na perminto no? 500 ha? Ikaw pa. 500, sabot. Ano, 500 do? Oh, bantay ka atin. Ikaw na bahala natin. May problema. Eh, sige. Ikaw na bahala ka. Lalamihan nga chika, brother. Magulat ako nito ha. Ikaw na bahala natin. Sige. Uy, Pogi. Single pa ka? Okay na sa'yo mo makipag-one night stand. Lalaki ba? Sino ko doon sa Sarge? Bago ko na naman yun. Papungan ba? Papungan ba? Bukan boy. Ito arap. Isagit. Confirm bakla yun. Easy kwarta. 500? Sarge. Wala na sagit na. Bakla. 500. Sagit to sa kalami sa babae. Kalami yun. Kaklaro na ito. Kasi sagit. Hiringi ang lihok. Tanawa, gidagit ang chika oh. Tanawa. Gidagit ang chika. Tanawa. Sarge, ako'y bahala ni Sarge. Oh, tarungan na boya. Trust me. Yawas. Lalaki gede. Pikhan to ron. Buga to. Linggo dre, baby. Kabalo ka, girl. Birthday ka, girl. His name is John C.